Ako si Aldin giningon, may tag-iya ng akong kasing-kasing. Kung imo pa kong gisugot, kita na unta ron. Morning nito bus kong kinabuhi nga, di na ko mahimo mahikalimtan. Sporting ko nimo. Asa man lang, hadapita. Asa man ka mo anto, ha? Alin, asa ka? Bungo na ba eh? Ayas ako gisturbuha diri kay nagpagwapo imong anak na unsa ming papa na kay. Pastila ni mo. Mamisita ko ron ni Mila. Sa katapusan gayon pa. Kay sa sunod adlaw adto na ko sa Cebu City. Dalhon ko ni Bay Fidi. Ha? Bay Fidi ko. Iya kong pasudlon og trabaho dito sa iyang gitrabahoan. Mao ba? Ako pa ikaw, no? Di ka nang mamisita pagbalik ka na bayana. Nga naman. Kanang iya ang gibalibaran ka naman hinoon. Makadagan, usa ka ba? Na magbalik-balik hinoon ka? Nakasabot lang nga, wa siya gusto nimo. Kining ako apa, no retreat, no surrender man ni. Pero last na lang yun ni. Naigugma mo ko niya. Apan kung di gyapon ko niya sugton ron, mubiya na lang yun ko din eh. Kalimtan na lang ako sa singpit. Day Mila. Mao ka na, Aldin. May uyab na ko. Oh. Apan, giatubang lang gihapon ta ka kay tinarong man ang imong pag-anhi. Pero mohangyo ko nimo ha. Hunong na taon sa imong pagsigi og balik-balik og pamisita nako. Kay bawo ko namasin ka nga sugton ta ka. Di gyud na mahitabo din. Samot nang may uyab na ko ron. Sige lang, Day. Takira na O salamat kay sa imong kanunay nga pag-atubang nako ha. O gabi nimo, mubiya naman ko din eh. Sa sunod adlaw, mubiya na ko. Mubiyahin ako pa doong sa Cebu. Ug adto ko manimpa dito. Mao pa? Iampo na ako nga makakita ka og laing babae nga imong higugmaon. Ug mahigugma sa gid nimong tinuoray. Salamat ha. Salamat sa imong gugma. Dagan kayong salamat, Aldin. Sabang sintan auris panganod. Sige po kag luog diha. Ay, lagi naluog yun ko eh. Naguol ko, nagunahuna gyapon ko ni Mila, may pidi. Kung iya pa kong gisugot no, bigid unta kong mudayon og kuyog nimo padung sa Cebu bay. Ay, stila ni lagi bay. Bala ka rin. Kaking gwapa dito, Cebu, puti kay globot. Sige na di ka kita di, globot nga puti dito. Sa ako pa. Blimtan ni Musbila. Kada kaligo dito sa mga babae. Buso! Unsam ka. Paniguro na ako, blimtan na ni mo. Hinaot pa unta bay. Ito, Mijin. Paita ni mo eh. Ila ko bay, mahal kala ko nila bay. Mas maayo nga nagpalayo ko ba Aron di ko na siya makita nga magninyo na siya sa lahi. Sige, plano ay di kila kapilin mo. So? Ito. Nung bisita ka itong babae nga imong kaila-ila itong birthday ni mong itambungan, ha? Ano ito ba yan, abe? Na katugod si Charis good. Uy, siya di ay. Di ba kaila ka? Guwapa kay ito. Sexy. Nindot kay gughan. Nindot kayo. Puti kay glukon-lokon ba eh? Ay, imo na gili-li ay. Ang puti makita mo di mo. Pahitan ni mo. Sige magkapagli-li. Naunsaw kay. Nya klaro kay nga. Buutan. Buutan gito sabay. Niya ako gito siyang gikumidyahan nga. Mimisita ko niya. Lami sugot ba yun? Sugot din siya. Ug iya kong giatagan sa iyang cellphone number ug sa iyang FB. Niya nagchat-chat na dayon mi. Baba? Ug naibaw na ko kung asang ila ha. Kumbats day kayo. Kumbats kayo. Kung mao na ba ha? Ug mauyam ni mo Charles, no? Limtan na gito ni mo Mila. Ha? Limtan mo na gyud ang babae nga gigugma mo sa hingpit by Aldin. Salamat kay ha. Dagang kay salamat nga gisugot dayon ko nimo day Charis. Kanit tungod kay may pagtan-ausap ko nimo. Hinaot nga wa ko masayop sa pagsugot nako nimo din. Karon pa pa ako makasuway og uyab. Parehas ta. Abi nimo no kung gisugot pa ko sa babae nga akong nagustuhan dito sa amo sa poblasyon dito sa Davao del Sur ba. Di unta ko maabot din eh.
Kun mao, kita yung kita ka na sa Diyos sa usag-usa. Mao gina. Ni agit mo hunong tungod ining motel? Oh, Charis. Mao biya na itong gikasabutan dito patasod sa restaurant nga humanta og pangaon mo check-in ta, di ba? Altin sa doy. Hmm? Mahadlok mo ko. Ha? Ano man? Virgin pa baya ko. Oh. Mahadlok ko, Altin. Parehas kita, Charis. O pasag ko kasuway og kanang ana-ana ba? Nya, usod ang dapita. Pero nanguyuso lang di ko. Kursunado talang di ko tungod kay nakagusto ko nimo. Mao nga atong suwayan, ha? Mahal ta kabos, sige. Bahala na. Kini, mamahala tang to. Taxi driver. Sir? Ito yung bayad ko. Oh, Tagalog na tani. Dawa tampliti ba eh. Tara. Mo, Denny. What style, Denny? Ingani, Denny. Ingani, di ko mas imubobs kayo. Gilukan ka? Sama ni? Ako sa ginibingan sa kuno ni kakuan. Kalami. Gingop dito. First time, ginatong duha. Sige, mag-hawak tang duha. Kalami, kanina sa kubos na yung makuhot ka na. May angkis na sa kubos. Tapadi ta maulo? Ay, nagka-uwaw, suwa yan. Ayaw naman. Bahala na magkahanin, bahala na. Sige, balik ko posisyon. Anak. Ya. Anak. Kiss ko sa imo, kiss sa kuha. Tilap ko sa imo, tilap ko sa kuha. Ay, itlog. Ayaw, tilak, Parat, nangikog ikan. Ay, kalamihan niyo. First time, ginili mo, no? Parihan itong duha. Sana Imo sa lamihan niyo. Ay, bango-bango, umigamay, pero lami man, umot. Sumot ang gamay. Ha? Ayaw, wait, dali ni. Kani naging final. Kani kasuway na kitang duha. Virgin na nagita ako. Virgin na nimo na ito. Virgin na, basag ka. Sigurado. Asan mo dapit? Kita sa iya. Moni, doon ka bangag. Asan mo na ni? Kanay babaw, uy. Babaw, ubos mo to. Lubot dito. Go. Na. Ay, time pa. Nga naman. Ay, lang tingali. Nga naman. Sakit man. Ayaw, lami na kayo. Ay, tempa, uy. Ayaw na, nigana na ko. Ay, wala. Sakit dun. Inayam. Agay, yun. Inayam. Lin. Agay. Lami at Charis. Charis. What? Nabdo si Charis? O bay, namabdos kinako siya bay, uy. Beda. Saan bay, wa ka panagang, uy, lami kay bay. First time, kita ko itong nakaangkon ko babae, bay. Nakainato ko, mo nga pakaslan ako siya, bay. Wa mapalo sa mo do. Beda. Limtar yung tao ni Usbila, bay. Limtar yung do. Patawag na si bay. No. Lami, bay, first time, bay, lami kay bay, pero namabdos man dahil, ay, paita. Muuli na lang ko sa amo sa sulop, Davao, sa Davao, eh. Sa sulop? Sa sulop, Davao. Muuli na lang ko. Mayo. Kuhaon ako si Papa. Aron mo tambong siya sa among kasal. Mamay pa di, Amy, uy. Mamay pa di mo? Kung sa pamay na mo, magpakasal na da, Amy. Tay, limta na ginuswila. No, lai na yun kayo. Awa na bay, limta na ginako siya bay. Ay. Kuman ako maangkon si Kuan bay, si Charis. Hingpit na nga, napapa siya Charis? sa akong kasing-kasing. Oh, Ay, makuyog. Dusam ka uli. Makuyog lang po ko. Duwa ko lang mga magpapa. okay.
Ha? Ingon ana ang nahitabo ni Mila? Oo, Alden. Luoy kay siya. Kayo man siya may lapti o kadaghan sa iyang uyab, no? Misirit kini. Nakitaban og laing babae. Uy, kaluoy ko niya. O sadyang nakita may misulti sinako. Nagimingaw kuno siya ang taon ni mo. Diya pa kuno siya mibati og kawili si imong gugma. Human siya gibinuangan atong iyang uyab. Ay, di na mahitabo nga magkadayon pa mi. Kay mabdos na ko uyab dito sa Cebu City pa. Og sa sunod adlaw dayon, kuyog na ko sa Cebu. Aron mamay ko og madayon na ang among kasal. Nibaw ba ito siya? Mila, nga niya ka. Di lang kamudoon niya, ha? Aron mga musta. Ay, kugak sa ugag kayo, Mila. Igor akong gidoon mo din sa inyo. Unong nga sana. Abi ni mo, igor ako ng musta ni mo, maong niani ko. Nagmahay pa ko, nga wata kasugta. Oh. Ito na sa kwarto na. Oh, ihatag ko ni mo akong lawas. Usa? Igo na lang siya sa paggilag, pagkasayot niya nga. Kaslunon na dahi ko. Iya kong gihagad nga kami ang mapakasal. Nga di na kumubalik sa dapit nga nakapamabdos ko. Apan gibalibara na ko siya. Kay wa naman ko'y gugma niya. Ang babae nga akong napamabdusan, mao na may tag-iya sa akong kasing-kasing. Igo na lang siya sa pagmahay. Bago ito mga kasama ang kaagi ni Alden, dinining tulumanon. What's the style? Igo na lang sa pagmahay style.